Giklaro karon ni Vice President Sara Duterte nga dili mag-ilis og abogado si former President Rodrigo Roa Duterte kun FPRRD alang sa iyang kaso sa International Criminal Court kun ICC. Sa interview kang VP Sara iyang gipangutana ang amahan kung satisfied ba kini sa iyang abogado diin daw dili maayo ang impresyon sa mga supporters sa nahimong dagan sa kaso sa kanhi presidente. Apan matod pa ni FPRRD nga magpabilin ang iyang abogado diin kini gipangunahan karon sa legal counsel niining si Attorney Nicholas Kaufman. Atong minahon ang nahimong interview o pamahayag ni Vice President Sara Duterte. Tinanong ko si dating Pangulong Rodrigo Duterte, sabi ko exactly kung ano yung tanong ninyo, gusto mo ba palitan at hindi ka pa satisfied? Sabi niya, hindi palitan, pero meron siyang mga instructions na ibinigay kabahin sa legal team. So, hindi ko nasabihin kung ano yung mga instructions dahil ano naman na yun, hindi na mahalaga. Nasayrang sa Pebrero 23, 2026, nakaschedule ang confirmation of charges hearing alang sa kaso ni FPRRD.